Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kadinyo. Manaa sa kanimo. Ining adlaw sa Sabado atong gipasidunggan ang mahal nga Birhen Maria. Iampo nato nga pinaagi sa iyang panabang makab-ot unta ang kalinaw ug kahusay sa tibuok kalibutan, magkasinabtanay unta ang atawhan kinsa iyang mga anak, sinagop nga mga anak. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagpadayon sa pagtabang nato dinhi, pinaagi sa pagpamalit ani ato mga slots alang sa ato mga proyekto, hatagan unta sa Ginoo, pinaagi sa mahal nga Birhen Maria sa mga grasya nga ilang gikinahanglan karon. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna, sa pulong o sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria, kanunayng ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala, dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Magampo kita. Maluluyon nga Dios, liguna ang among kahuyang aron kami nga naghandom sa santos nga inahan sa Dios, makalingkawas sa among kasalanan ug mga kalapasan, tinabangan sa iyang mga pangamuyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Amos. Miingon ang Ginoo, niadtong adlawa ipahiuli ko ang gingharian ni David sama sa usa ka balay nga nagunog. Ayuhon ko og ipahiuli ko ang mga kuta niini. Tukuron ko kini pag-usab og himuon sama sa kahimtang niini sa nangaging panahon. Busa buntugon sa katawhan sa Israel ang nahibilin sa yuta sa Idumya, ingon man ang tanang kanasuran nga akua kaniadto, nagingon ang Ginoo nga maoy muhimo niini. Umaabot ang mga adlaw, nagingon ang Ginoo nga ang magdadaro magdaro, samtang nangani pa ang mga ngani, ug ang mga tighimog bino maghimo pagbino, samtang mamugas ang mga magpupugas. Managayday sa kabukiran, ingon man sa kabungturan, ang matamis nga bino. Dadun ko pagbalik ang akong katawhan ngadto sa ilang yuta. Tukoron nila pag-usab ang nagunob ng mga syudad, ug adto na sila puyo. Mananom silag mga paras, ug manginom sa bino niini. Mananom ug mangaon sila sa ilang abot. Ipahimutang ko sila sa yuta nga gihatag ko kanila, ug wala nay makahingilin kanila. Nagingon ang Ginoo nga inyong Dios. Ang pulong sa Ginoo.
Salamat sa Diyos. Ang Ginoo nagsulti kalinaw alang sa iyang katauhan. Ang Ginoo nagsulti kalinaw alang sa iyang katauhan. Pamatiun ko ang gisangyaw sa Dios. Ang Ginoo kay nagsangyaw siya kalinaw alang sa iyang katauhan ug sa nagatuo kaniya ug kanila nga nagabutang diha kaniya sa ilang paglaom. Ang Ginoo nagsulti kalinaw alang sa iyang katauhan. Ang kaluoy ug kamatuoran nagatagbo, ang katarong ug kalinaw maghagkanay. Ang kamatuoran mugitib gikan sa yuta, ug ang katarong mudungaw gikan sa langit. Ang Ginoo nagsulti kalinaw alang sa iyang katauhan. Sa iyang mga kaayuhan, ang atong yuta muhatag sa iyang abot. Ang katarong maglakaw sa iyang atubangan, ug ang kaluwasan diha sa iyang pag-aagian. Ang Ginoo nagsulti kalinaw alang sa iyang katauhan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya miadto kang Hesus ang mga tinun-an ni Juan nga magbubunyag og nangutana, ngano man nga kami og ang mga Pariseo masubsob nga nagpuasa apan wala magpuasa ang imong mga tinun-an? Si Jesus mitubag, naghuna-huna ba diay kamo nga magsubo ang mga dinapit sa kumbira sa kasal samtang ang pamanhonon uban pa kanila? Dili gayod. Apan moabot ang panahon nga ang pamanhonon kuhaon gikan kanila ug magpuasa na unya sila. Walay magtapak ug bag-ong panapton sa daang bisti, kay ang maong tapak
makagisi man sa bisti ug musamot kadako ang gisi niini, ug walay tao nga magsulod og bag-ong bino ngadto sa daang sudlanan nga panit, kay kon iyang himoon kini, magisi ang sudlanan ug unya ang bino mausik ug madaot ang sudlanan. Himnunua ang bag-ong bino isulod sa mga sudlanan nga bag-o aron dili maunsa ang bino ug ang mga sudlanan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigun ikaw, O Kristo. Naghisgot ang atong unang pagbasa nga baguhon sa Ginoo ang nasod sa Israel. Nisulti siya niini samtang sila naulipon pa sa laing mga nasod o gidaog-daog. Nya matod pa diri makahimo na sila pagbuntog sa ilang kaaway. Nya kadtong panahon na di sila kapananom sa ilang yuta, makapananom na sila, makatukod na sila ilang kaugalingong balay. Gani paspas kaayo mutubo ang ilang tanom, kay matod pa diri magtanom sila nag-ani na. Wapagani mo mahumagtanom, ang gasunod nag-ani na. So perting paspasa ang imagery nga ang abundance sa ilang kinabuhi mubalik. Ang kondisyon basta magsunod na sila sa pulong sa Ginoo. Ang tanay mong tupad nga abunda ra mo sa inyo. Way problemas kaon. Ana. Kini ug atong tan-aon din sa Pilipinas karon, murag wa man mahitabo kay apiki man kay pagkaon ang kadaghanan, labi na kay mahal na kayo ang precious palitonon. Muabot ba ka ni sa Pilipinas, no, nga abunda kayo ta? Kanang mag-abot ba? Mag-abot ang atong ani. Nga wapagani, mahurot ang katungga una, di ana sa ilaing giani. Kasuway mo, ana, nga wapang mahurot imong swildo na nasa swildong bago. O pirming utang yun, pirming utang. Kasagaran sa mga empleyado ro ba karon, ang utang yun mo ay galabi, kanang nag-abot ba ang daan o ang bagong utang? Dili ang daan o ang bagong swildo. Kami sa una, ang atos bukid, kanang mag-abot ang among ani, wapang mahumaggaling ang katong mga unang giani nga mais na nasay anihonon, lipay kay may ana. Nindot ba? Kasuway mo ana, dinhisad sa liluan, nananom sa moderino. Oh, ana. Abunda kayo na. Pero kana ganing mo, wa na jud kay matan-aw nga mais sa imong suok o niya. Kagulkol na kayo ang baro nga sudlanas bugas niya, wa na sa anihonon. Ana, panglingo-lingo na. Asa kataron ani padong. Kamusang mga nagtrabaho, nakasuway mo nga wa mahurot pa ni mo gasto ang imong unang swildo niya, niabot na sad ang bagong swildo. Kasuway mo na? Wa na gyud. Oy, mga looy kestanan. Kanusa man na mahitabo nga mag-abot ang atong ani, ang daan o ang bag-o, kung magsunod ta sa pulong sa Ginoo. Kay siya man mao'y mag-supply sa panginahanglan. Pero magsunod ganita sa pulong sa tao,
di gyud ta makasinati ni anang abundance. Nya unsa may requirement sa Ginoo para ang iyang pulong mo ipikto ngan hinato? Kinahanglan bag-o sad ta nga tao. Dili bag-o atong naong daan naman ginignaong ng kasagaran, apilan ng pare, mga tiwasuno naman giniguban. Pero ang kasing-kasing, bag-o ba? Bag-o ang kasing-kasing. O kung saon man pagbag-o sa kasing-kasing, aron nga ang pulong sa Ginoo dili mausik, saon man, sa unang buhaton, gilingiay mong tupad ina bag-o na nang imong kasing-kasing diya. Na bag-o na. Kaning kasing-kasing mao ni ang simbolo sa gugma. Nya kanang gugma, ang atong gihigugma maoy atong hatagan sa atong pagtagad o sa atong paningkamot. Adto nato i-dedicate sa atong gihigugma. Unay kuan ana. So kung ang atong kasing-kasing na higugmas kalibutan, mga kalibutanong butang, daan pa na siya. Daan ba? Old self. Pero kung ang ato na ganing higugma, mauna ang mga butang na tuas langit, wapa man tumuabot sa atong kinabuhi, niya maunay atong gihigugma, abag-o na na siya. Kinsa na higugma ninyo dinhi o kalinaw. Tasa ka mo. Ah, okay. Kinsa na higugma ninyo dinhi o kaaway. Tasa ka mo. Oh, tanawa? Ilhan kayo. Gusto tag kalinaw, pero dumot to the max. Di gusto mahigugmag kaaway. Ang gusto ni Kristo, aron makabot ang kalinaw, higugma ang kaaway. Di ba? Pero kung nga ito ganing kasing-kasing, na higugma pas mga butang sa kalibutan, mahingong kita, di yun, alkansi ko ana, madaot ko ana. Oh, wa na. Ang kalinaw, di na ginamuabot. Kuha mo, usik. Usik kayo ang pagsimba kada adlaw, paras musimba kada adlaw. Usik ay musimba kada Domingo, paras musimba matag Domingo. Usik ay kanang pagsigigtuon anang Biblia, paras nagtuon sa Biblia. Unya, magsigil ang yapuntag pakig-away. Way kapuslanan. Maglalis na lang hinoonta. Hangtod yod wa na'y kalinaw, alingugmog kaing paminaon. Muna usahay, ingno na lang tas mga dili hinimba kanang inyong simba-simba. Wag na'y kapuslanan. Tawgo na lang ng atong pagsimba o simba-simba. Saning daghan man kaning tao dari dapita? Unsa man na? Reunion? Choir? Mga choir mo? Na, di naman gani mga angkon, mga choir mo diyan. Ah, mga choir. O lagi, mga St. Vincent choir ni. Muna nga, kanain na choir, niya, magsigig ya po, linibakay. Niya, mga tapulan ya po kayo, sugoon dito sa balay. Kung sa may resulta, ignore na, kanang inyong choir-choir. Kani mga lector din eh, nang lector din eh, nindot kay uniform, niya napagay brunda, ana, nindot kay sila tanahon. Pero nagdumot lang ya po silingan, kusog lang ya po magyaw-yaw ng atos balay. Ah, ingnon lang ya po na, kanang inyong lector-lector? Ah, samot na ni ang gasutana, kani ba? Oh, kanang imo dihang misa-misa? Oh, ana, unsa na? Para mo na pangwarta. Di na ba tuhuan ba? Dili, why, wa na'y bunga. Dili na makahatag o baayong bunga sa katilingban. Labi na gid anang kalinaw, kahiusa, kalipay.
tungod kay ang kasing-kasing nahigugma sa kalibutan. Kanimang kung kalibutan, mga igsoon, kung mo itong higugmaon, demanding kay ni siya. Mangayo gid ni siya. Kung sa maiyang pangayoon, hibaw mo kung siya pangayoos kalibutan, wa mo kibaw, iyagin ng pangayoon ang atong lawas. Lawas yun. Sige gina siya pangayo sa atong lawas. Muna nga, concern kita sa atong lawas. Magsige gitag huna-huna sa atong lawas. Gikan diris ulo, nga rigyus tiil. Tanawa na mga kalibutanon. Colors buhok, lugit anang mga kuko, ana panumpay anang kuko, kanang sigir yung tanaw sa lawas, patato, paputi-puti, panindot-nindot sa kurbas lawas, ana lawas yun, siging lawas. Niya kinirabang atong lawas, og mauna ni ang atong atimanon, demanding sa kainisya, unsa mo siya pangayoos lawas. Ha? Pleasure, comfort, honor. Ganahan kining lawas nga kanabang lami gyud kanunay, lami. Nya hayahay gyud, hayahay. Ganahan kining lawas ana. Unya kanang sikat gyud siya, sikat. Nya kining tulo, labing minus kining tulo, pleasure, comfort, honor. Atong ipakapin ang usa, kanindot sa kini, power, power. Kana bang naadyukas authority mao na pangyoon gyus lawas. Unsa may sunod ang rekwa ang iya aning bugtong source aron makabot ang pleasure comfort sa tong usa honor power. Unsa may requirement? Kinahanglan daghan kag kwarta. Mao na siya kinahanglan daghan kag kwarta o mauna na magsigi na tagpangwarta. Nya sa sigi na tong pangwarta, nag-abot ng atong mga pagpangwarta, maggubat na ta. Maggubat kay og imo ning kuan ang akong source of money, source of wealth, pati yon tagyod ka. Nya mingon sa tong usa, kuhaon ko na kay para man sa ako sang pleasure, sa akong comfort, sa akong honor o sa akong power. Sige, suway, patay kita. Na, gubat na, wa na'y kalinaw. Ang pulong sa Ginoo, muawhagin nato, first of all, mausanay gisulti ni Kristo, kay siya man ang pulong na nagpakatao, deny yourself. Pero ang pag-deny sa self, dili ka ng puasa. Kaya ang puasa, practice manag self-denial. Munang niingon diri sila si San Juan, ang iyang mga tinunan, kami magsigi mamigpuasa, kada adlaw mamay magpuasa, kanang imong mga tinunan, wa man nagpuasa, sige ram nagkaon. Ang self-denial di ay, dili ra di ay badili, kung dili kasing-kasing o huna-huna, i-deny ang imong self. Pasabot, ayaw na pangandoy anang pleasure, comfort, honor, power. Ayaw na pangandoy ana. Unsa may imong pangandoy yun, ang opposite. Unsa may opposite sa pleasure. Unsa may? Kanabang lami ba? Unsa may opposite? Kasakit. Pangandoy o kasakit. Matod pang Kristo, take up your cross. May kinsa ninyo din he, ang nag-ampo nga Lord, tagae ko kasakit. Tasa ka mo. Wagyod eh. Karon problema biya tas ato mga slats din he, kay hinay king halim, gisakitan na biya ang ato mga bayranan. Yeah, wagyod mo ambit sa atong kasakit. Ano na, huwag mo ambit mo sa kasakit, i-deny ng inyong kwarta, ipalit ng slat, yung kasakit sa daan na padir, mo ambit as kasakit, magsigit ang pangitag kasakit, pinaagi sa pag
kaning gitawag og practice og charity, generosity. Kana siya maoy unang buhaton aron wa natay pleasure kay minus kag kwarta wala kay mapalit nga pleasurable kanang lami. Ana, ikaduha ang comfort unsa may naraba ta di electric pan nga gaplano sa tang ato ning ipa-aircon atong simbahan. Adili man amoy comfort nga atong gipasabot kana mang sa self nga comfort ba. Ato nang buhaton, communal man siya, nganong atong himuong maayo atong ventilation, maayo atong lingkuranan, maayo atong simbahanan, aron ipakita nato sa Ginoo nga gimahal nato ang lugar nga iyang anha ta mag-abot niya. Pero sa atong self, unsa may buhaton nato, unsa may dili comfortable, sa may opposite sa comfort. Saan? Ha? Antos. Mauna siya ang pagpangalagad sa uban. Servant. Mahimot ang mga servants. Kaya ang comfort ka to man tong amo. Magsigil at to tinambid. Ang servant, sigihag sogo, wapagani mahuman ang usaka buhat, gisogo na sad. Di gyud comfortable ang kinabuhi sa usaka alagad. Ngilingi ay mong tupad. Ing na, alagaran tika sogod karon. Ing na. Ing na. Di gyud na comfortable. Pero kanang mga taong di mo alagad, magligid-ligid na comfortable kay kinabuhi. Mga taa, ah, mura mamog siniswerte, ligid-ligid lang, inigbangon, kaon dayon, ah, yahaya ko ninyo. O, ana. Pero ang kanag yung magsigtrabaho, magsigi og alagad, nindot kay na. Di comfortable. Nga, kantong honor, ang sa may iilis na tos honor, saman, simplicity. Ayaw na pangandoy anang mahimo kang center of attraction. Unsay gihatag sa Ginoo, maulay puy-e. Kung di jud ka kapalit og cellphone, ayaw pagpalit. Kung mauragin na imong naong, limpyuhi lang na, ayaw na lang na siya usab-usaba. Di ba? Kung mauragin na imong buhok, ayaw na kolor-kolori, riban-riban, kay gagasto-gasto lang ka. Ano bang, what is there, be contented. Oh. Ayaw na pangandoy nga ikaw yung pinakagwapa, pinakagwapo, pinakasikat. Ayaw na, ana. Simplicity. The desire to be silent or to be unknown. Ana, muna si Kristo, huwag siya ay pagsigig pangandoy nga magsigig pasikat hasta ang mga santos. Simple ra yung kaislag kinabuhi. Balik-balik ang gisulob, balik-balik ang gikaon, wa gani hapit gikaon, wa gay hapit balay. Nya kining power, unsa may giingon ni Kristo, pagpakamatay paras kaayuhan sa uban. Ayaw, kay ang power, God, mupatay man ang power. Kung ako'y powerful, supak na ako, patiunti ka, kaya na ako'y power. Pero kung ako, dili na ko powerful, abisag imo pa kung patiun, di ko mo reklamo, kay ikaw may na-ay power. Muna si Kristo, nagpakamatay yun para nato. Ikatapusang lingi sa imong tupad, yung na, musugot na koron o imo kung patiun. Yung na. Oh, kanindot ka ha, kung pulos na ta, ingon ana. No, patay-patay og sugo, or patyon yun physically, okay rag yun kayo. Apan kitang tanan, nagsigid yung resist aning gitawag og pagpakamatay para sa uban. Munang the highest love, matod pa ni Kristo, is to lay down your life for your friend. Kanindot ka ha, kung mauna na ibuhaton sa Russia, ngadto sa Ukraine, buhato na sa China nganhis Pilipinas, imbis nga i-oppress ta niya diha nang atong
ang sa tawagan na diha, South China Sea ba na? West Philippine Sea ba na? Magpakamatay na ang mga Chinese aron alagaran ang iyang mga foreign kanang counterparts. Nindot kayo. Niya ang mga managsilingan, iyan ang patyon, ang iyang kural, aron di na kayo pitos ang agianan sa iyang silingan, niya iyang gubon, niya nindoto na niyang agianan, silingan. Ah, nindota na. Og mauna na igisaad sa Ginoo, na kung sundo na ko ninyo, matun pastubag na to sa Salmo, ang Ginoo nagsultig kalinaw alang sa iyang katawhan, na ang iyang katawhan na naghatag o pagtagad sa iyang mga pulong, kung sa mahitabo, malinaon, naa ang kalinaw. Diba? Sige, manindog na ta mga malinaon. Mga igsuon, mag-ampo kita ngadto sa Dios nga atong amahan, kinsa naghatag kanato sa tanang butang. Muingon kita, Ginoo, panalangini kami. Ginoo, panalangini kami. Nga ang simbahan ang katawhan sa Dios ug iyang mga pangulo magmasinugtanon sa aghat sa Espiritu Santo aron imantala nila ngadto sa katawhan karong panahuna ang kanunayng bag-ong nga pulong sa Ebanghelyo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga maabli ang atong kasing-kasing ngadto sa makaluluwas nga gahom sa Dios diha ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga makaamgo kita nga ang milagro sa pagbag-o kanunayng posible alang kanila nga nangita sa tabang ni Kristo sa pagkabot ni ini. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga mamahimo kitang mga maalimahong kamot sa Ginoo ngadto sa mga masakiton pinaagi sa atong pagpakita gugma o pagtagad kanila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahumanunta, sumala sa itong mga giplano o gipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag o financial o lain-laing hinabang, o alang sa mga nagtrabaho dinhi sa itong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo o daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan o mulampus unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga ang mga nangamatay, makakaplag sa pahulayng dayon kauban sa nabanhaong Ginoo, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Makagagahom o maluloyon nga Dios, dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy namo diha sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Daigun ikaw Diyos sa tanang kalibutan kay gikan sa imong kaman ihata. Sa kalangalan
maigsoon pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg pagkibaya sa iyang ngalan. Alam usab sa ating kapuslanan sa tibuok niyang santos sa simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga walay katapusan alang kanimo, gumikan sa imong grasya. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kadinyo. Manaa sa kadinyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit ug nga magaday kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa paghandom sa bulahang Maria kanunayng birhen. Kay nanamkon siya sa imong buktong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan, sa kahayag na way pagkapalong nga mao si Jesucristong among Ginoo. Ubusa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhonong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, santos, santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo malawas og dugo ni Jesucristong among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan, gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, na ngayon nga muatubang o mo alagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa,
ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso o mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, labi na ang among ihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios uban kang San Jose ang iyang putli nga bana uban sa mga apostoles kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahong amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kaimuman ang ginhari Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa. Ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan,
bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, hindi ako ay nagalawan kanimo, apan ipamulong lamang, mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Ginoo, human makaambit sa kaluwasan nga dayon, nangayo nga maglipay kami kanunay sa kapuno sa imong grasya o nga mahiagom kami sa imong kanunay panabang tungod sa paghandom namo sa inahan sa imong anak. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa mga kadiyot. Usas mga nindot nga gasang atong nadawat karon mao ang divine happiness. Diyos nun nga kalipay. Nya mahitabo ra ni siya kung kita kanunayng bag-o ng atong kasing-kasing o gunahuna, bag-o nga mudawat sa mga pulong sa Ginoo. Salamat sa kanunay nagbag-o silang kasing-kasing o gunahuna nga wa gyud mohunong sa pagsigig pamalit aning atong mga slots. Update sa atong San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces nga slots na nataihalin nga 28,262 ka slots na apay 31,738 ka slots nga available nga tag 500 pesos per slot. Nya naasad ni siya ay 16 slot challenge na tag 8,000 pesos per challenge. Nakadawat na sa tag 91 ka challenge, 16 slot challenge. Nya sa atong special slot,
ang Mother Mary's healing and deliverance para dito sa Kapilinya di Fatima. Ang atong halin iabot nag 3,729 kaslats niya, naapay 2,271 kaslats na available tag 1,000 pesos per slot. Doon na po ni siya 20 slot challenge na tag 20,000 per challenge, nakadawat na sa taog 17 ka 20 slot challenge. Ang ato sang DSAP katong investment slot na tag 500,000 pesos per slot, open pa ta sa gusto nga mo invest, na ani siya 25% per annum. Ato ning gihimo aron maka himo kita sa atong gidamgo nga kolumbari nga maoy handolon sad sa atong cooperative, ang Sab Felisco Cooperative dinhi sa atong lugar. Atong pagpakan ang tanan nga namalit ni ini. Salamat kayo. Kadayon tagpamalit, manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo, maya sa kanim. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.